Ko, tinuod dato ko, hinatagan sa tanan ni mama o papa. Pero nga nung wala ko'y kalipay na naa naman ta ko tanan. Nan, nagila ka man. Ay, magduwa ta na ako'y bula ng hidala. Kaanindot ba ni mo bata? Murag wala ka may problema. Ayaw na ka na una-unaan. Kung gibati ka man ng kabuo, kaya wala'y oras imong mama o papa. Timan ilang, kung gihatag nila ang tanan para makarubahay mong kahimtang. Ganun kahibaw man ka na maunay akong problema. Nakita na ko si mga mata. Dali na, magtula na tayo akong bula. Ako ni ihatag niyo mo akong bula. Basta pag-abot sa panahon na ma-okay na ka, ibalik na lang muna ko akong bula. Salamat kayo bata ha. Sige, ako yan ihatag din mo pagbalik. Hala, asa man to siya? Nawala man? Ako atuos na mama o papa. Danahan kumutanaw sa fiesta. Tigduan ako pala na sa tunga. Mauwa na, ang palamata ka na. Si Senior Santo Niño. Ako na iulit ka din ko imong bulang. Salamat sa pagkawang amin. Ala, subukan, tagaan na ka ng estilo na tig-igol pa na hindi na nakakulang ka. We love you na.